imo gyud maramdaman ang tensyon no sa atong mga TMC sa kadalanan tungod sa nahitabo. Nagpatuman na sa batas trapiko sa Digos. Mamusil manuuning uban ang atong traffic management officer si Sir Tiding Kapuyan kung nabasay sigurado na ni siya update no natay mga pipila ka mga pangutana para update lapod sa usa ka enforcer nagipusil niadtong nakalabay nga si Mana. Tawagan na to ron mga usa ka minuto makakuha lang tag update. Kumusta si Soriano, si pangalan nato Soriano Ganidods? Bago pa na siya ba? Baguhan pa na siya nga kuan ba? TMC enforcers. Dili sayon ang trabaho ana nila. Init, ulan. Ha? Usahay delay pa yung kay sweldo. 'Di ba? Lisod kayo. Klase-klase ba ya ang tao, klase-klase ng mga motorista ang imuhang mas lantugi, masita, maistoryahan, mabadlong para lang mapatuman ang gisugo sa ilaha. Ang ilang trabaho niya maoy magpatuman sa batas trapiko dinhi sa atong dakbayan. Ang ubang mga motorista init po kay sila. Biyahe init kayo. Pero mutuman lang unta ta sa kung unsa ang mga patakaran, unsa mga rules and regulations. Mabitaw ganing gibutang na sa dina para madisiplina ang tanan mga Digosenyos. Unsang pagkaunsaa, yan naabot may noon sa punto nga kining si Soriano gipusil. Kay sa CCTV nga nakuha na to gikan sa CDRRMC. Naman to siya giguide yaw sa ka four wheels. I don't know, sa itong sakyanan, na siya giguide, ambot, kung siya ka high violation na to. O niya, wala siya kabalo nga siyang likod, nagbaktas tong kuan. Paspas kaya nakalakaw tong gunman. Gipabuthan siya, wa siya mapatal, mo na nakadagan siya. Nakasulod sa Imperial, dito siya nagba. Pero sa para matinawa na to ni og makabalo ta sa update atong balikan pagtawag si Sir Tiding Kapuyan. Nasa linya na nato karon mga igala ang atuang Digos City Traffic Management Officer Sir Aristides Tiding Duterte Kapuyan. Sir, good morning sir. May sundag Sir Mike. Okay, loud and clear ta. Sir, live ta karon sa Ronda Probinsya sa Charm Radio o sa Facebook. Sir, update lang na mo sir ba no atong kang Soriano imuhang tao atong enforcer na to nga katong gipusil. Sir, bago na to siya kumustahon, unsa man gyoy nahitabo niadto sir? Sigon sa pag-follow up po nato sa mga kaubanan, murag naa siya nalalis ana sir. Magidakop niya gisita niya nga nakaviolate og traffic violation diha sa intersection diha sa Salabinyo og kining diha sa may LYR. Sa may LYR. Okay, kanang traffic light diya. So, sir, kanus-a gani ito nahitabo nga gipusil siya unsang pitsaha to? Atong Martes. So 13. Pizza 13. Pizza 13 sir. Okay. Sir, kanus-a siya naka-enkwentro based sa iyaha sir. Kanus-a niya to na enkwentro Sa totohanan? mga kaubanan, murag Biyernes na siya naigidakop. Biyernes, so pizza 9. Okay. Asa niya nadakop sir? Diha rapod sa may kuan, People's Park. Diha siyang post. Diha man gyud na siya sir no? Diha man na siya iyang post niya. Gidakop niya sir unsa may violation sir? Kadaghanan sa violation na dili man gid nato matudlo kung katubag yung gidakop niya mo ay suspitsado. Okay. Pero kadaghanan gud diha nga ang violation nga ma-violate sa mga motorista. Kana mang beating the red light. Pero kana silang biting dali dako-dako man nagmulta. Sila nato ikunon pila ang figure sa ang multa. Okay. Nag-advise po ko nila nga pagamian lang ang butangan nag-violation nga gamay. So sa nakita dito sa mga nadakpan ni Rizal Soriano atong traffic enforcer, murag obstruction lang ilang ipamutang. Mo ni ako ingon nila kay para dili bugat ba. Murag disiplina lang ba. Disiplina. So lang. dili katong hitabo murag dili puton ta ang ikasakit kay wala gid nang butang diyang madagkong violation. Dili sa para sa uban nga mga mananakop ubang departamento nga ang ilang mga bisod dako og multa. Ato diya sa atong
sa atong citation ticket, gamay lang. Disiplina lang, disiplina. Sir, Oo. kasi pangalan yan ni Soriano, sir, o taga-asa ni siya? Pardon, sa sir? Kasi pangalan ni Soriano? Rizor Soriano. Reason. Sana sa atong traffic enforcer nga may mo trabaho. May mo May kina trabaho. mo duty siya. Religious kina siya nag-duty niya. Mm. Daga po lang yan, dakpan. Siyempre, nag-perform, nag-implement kag balaod sa piko. Di kayo malikayan nga na kay madakpan sa imong kwan. So kasagaran niya midakpan, sir, hiti the red light o kanang no helmet kana. Iyahang Beating the red light, helmet, pero kadaghanan, butangan lang na nila kuhan, labi muhangyo ka. Butangan na nila obstruction. Okay. Gamay na nagmulta ang obstruction. Oo, gamay ra Kadaghanan kinagamian mo. kita na ko sa resibo. Oo, mo na ginagamian. Sir, base sa iyaha mismo, sir, ni Soriano, wa siya kamayong anang tawhana? Wa ba'y ni bahad sa iyaha itong pagpanakop niya ng Biyernes? Murag ang sa police station, sir, mo yung makatubagan na Okay, sila okay. nagkandak ng investigation dito sa scene, sa shooting scene. Dito sila ang nagkandak ng investigation. Pero sir, wala siya... Sa gidaganan niya na Okay. sa usa ka establishmento di sa dito. Wala ni mo siya mahinabi pa ni bahin ani sir hantog karon ni Soriano? Wala pa, sir, kay katong pag human yun sa hitabo, naabot ko dito sa naabot man dayon ko dito sa sulod sa Imperial Appliance Center. Oo. Ning hantod na sakay siya kay nanawag ko ambulansya sa CDR. Mm. Amo to naabot dayon, mo to nadala siya sa Davao del Sur Provincial Hospital. Dito atiman siya sa mga doktor, mo to akong pagkuan dito. Sir, So, nakita di na padulan. Di na padulan. Sir, nakita na ko dito sa kuan sa CCTV gikan CDR nga naaman siya gi-guide no nga sakyanan iyang gi-guide yay mo sa kahay kuan ato sa kay violation ato iyang gi-guide tong itong sakyanan karon naay paspas nila gunman gipabutahan siya. Unang buto, sir, nakadagan siya. Mga pila ka kabuto to, sir? Siguro sa tama niya, sir, duha ra man yan tama. Asa dapit, sir? Itong makita nimo sa CCTV, pag-stop na dito dapita pa south to north direction, ang katong pick up nga itong stop siya, mo naduol niya na makita nimo sa CCTV giduol niya din nilakaw siya padulong dito sa may kanang kuan gyud siya kanang Freedom Park. Freedom Park. Kanang agila diyan nilakaw siya padulong dito. So dirigikan siyang likod ang Gunman. nagpusil. Oo. So nakadak siya gamay, may na lang nagpasalamat po ta nga dili gyud fatal ang igo niya na dili fatal. Okay. So nakadagan siya dito. Insakto po tong iyang desisyon. Tama po yung desisyon nga nidagan ang iyang gidaganan padulong siya dito sa Imperial Appliance Center. Wala na siya nakasulod na siya sa building, wala na siya sudla dito. Abot pasabot, sir, nakasulod siya sa building na siya tama nga duha. Nanay tama. Bali dito na siya natumba. Dito na ito ba nagkulog siya, makita na nimo sa CCTV. Naaman ko dito kanang murag may tuhod na ko makita dito. Okay, nakagikan man ko dito sa may atubangan sa UB, sirit tayong kupulong dito. Okay. Ano lang? Sir, way nakasulti nimo sa no, ibin yung mga pamilya o yung mga kauban niya na may ungan niya tong tirador? Wala pa nato ma-istorya ng pamilya pero ang mga pulis na may nagpalapan na, sir. Okay. So, yung mga development sa kaso, mahibalaan natin ito sa Digos Police Station. Okay. Maujud. Sir, kumusta karon, sir, si Soriano o asa siya karon sa imong pagkahibalo, sir? Sige magkugtawag dito sa ugangan niya, yung mama. Napa siya tubo dito sa iyang na pa itubo gitaot siyang tiyan. No, luya pa siya pero makasulti na siya. Makasulti na siya karon. I see. Okay. Wala pa report na naabot sa mo, sir, kung sanay dagan sa kaso kay basi wala man tayo oras matawagan ang ugma ang Digos PNP. Palong na. 9:58 in the morning. Last call na lang, Sir Tiding, sir. Yes, sir. Okay, sir, kining wa pay report sa mo, sir, kung kumusta na ang kuan kay matawagan na to ang Digos PNP siguro ni ugma kay wala man tayo oras kung kumusta na ang status sa ilang investigasyon na may ungan ba na nadakpan na ba nila na ba sila ilid sa mga gunman? Parte sa status ng kaso, sir, siguro ang Digos Police Station sila gyud makatubagan na kasi sila ang nagkanda ko ocular investigation. Okay. No?
Then katong hot pursuit sa suspect. Then may bala nato dito unsay dagan sa ilang investigasyon. Sir, sige bati ni mo ni sir nga naingana nga nahitabo nga imong mga enforcer kamo iguro man mo nagpatuman sa batas trapiko sa Tudok sa Digos pero nay mga ingana masuko, mamusil naman hinuon. Unsa gibati ni mo ni sir isip chief nining ato ang traffic management, sir? Katong pagkahitabo mo tong sirit bidayon ko padung dito. Oh. Kay naa ko tubangan sa atbang sa EUB nga bangko. May doon ako sakop ka istorya nako. Moto sakay din sila pag naay nagadawat na kong nga lagi pusil. Unya naapoy ni sinyas na kong babae naay gipusil. Moto naning kamot ko sirit yun palong dito kay nas kong nahuna murag lainan ko nga nanapoy patay kay atong niaging nasakop nako kay atong niaging tuig. May numduman nato Sir Mike nga si basta sa office atong babae. Ipusil man to November 13. Kinsa sir si? Ay si Kuan, si Angeline. November 13 to sir din si Soriano October 13. 13 po. Pagka dili magod malalim kun kuhaan ka sakop. Isip ikaw head ya lain na magyud ka. Moto katong pagkahitabo ka Soriano naa mo ko tubangan sa bangko. Istorya kung duha ka atong traffic enforcer mo na ning kamot ko dadali ko kadto dito kay namay niingon nga naay traffic enforcer gipusil so nga akong tumong padulong gyud dito. I see. Okay. Kumusta po nimo mga sakop sir pagka nahitabo? Akong ingon nila nga dili lang ta mga lumoral kay magunsa pa man ka kung wala na mamadlong des kalsada. Mo gyud. No? So katumang gud nga kaso ni Soriano personal man to niya dita ngay mabalaka dita ngay mahadlok kay depende ra nato sa nato nga unsa nato pag approach ang atong mga violators istoryahan lang tarong o kung sa mga ni kay unsa kun madala pasaylo o nato no so ang akong kuan nga mahay moral sila nga di lang ta magkuan ba magkumpiyansa pod hindi ta madiscourage sa trabaho kay mo man ginilinya sa tong trabaho na mag-impusal sa balaod sa Pico Diaz Kadalanan. Sir, mo na yung gusto naman lang kun wala na ganahan nga mamadlong. Tama gyud. Ganahan manakop kun angay dakpon. Daghan na mugara, daghan mga violators mugara. Daot atong trabaho. Sir, akong ingon sir no nga dili gyud lalim ng trabaho ninyo no, labi na sa mga enforcers, ulan, init, nana sila din ha. Sir, nagpatuman lang mo sa inyohan trabaho unsa may imuhang mensahe sa mga motorista labi na ang mga violators na gituyo o di man nila tuyoon nya mabadlong sila unsa may imuhang mensahe sila og panahon nya makaatubang nila ang imong mga enforcers? Nga kung ipaabot dito sa mga motorista nga kung makabaylit mo hangyo lang mo no? O pwede lang unta tumano na natong balaod sa piko unsay mandara ng balaod sa piko nato nang tumano mag-helmet yun kay wa may mawas so gani pabor man na nato na kung mag-helmet ta kay atong safety sa atong kinabuhi no? Yes sir. Kaya kung magkinaon sa ta apektado atong pamilya. Yes sir. No? Kung kana po nga ay lang po kayo ninyo i-liblib og maayo kay kanyo gikasakit kay kana nag-impusal nagbalaod sa peko nga atong mga traffic enforcers sa Kadalanan sa kulan og init. No? Naana sila kung dili wala ang atong mga traffic enforcers niya mga magkaguliyang atong Kadalanan sa mga sakyanan. Tinuod jud sir. So unta ang iyon ako mga motorista nga mo abide na mo tuman sa atong unsay balaod sa trapiko haron hapsay po ang atong Kadalanan mo kupirar po ta magtinabangay ta sa kalsada. Dili tayong mobile ta sa atong balaod sa trapiko. Okay. Sir, lastly sir, unsay order sa imuha karon ani ni Mayor Joseph Cagas kalabot nini nagistorya mo ni sir bahin atong nahitabo? Katong diya yung pagruman sa pangitabo. Nagkuhan si Mayor, mo to order ni Mayor nga kinahanglan madakpan jud. Madakpan ang suspetsado. Munay kuhan ni Mayor ipaabot nga gusto gyud niya madakpan dayon. Okay. Sigurado giordiran niya ang si Sir Tababa, Colonel nga padakop yun to. Okay, sir, tining kapuyan ato Traffic Management Officer. Sir, salamat kay sa imong panahon, sir, gihatag sa programa, sir. Salamat po kay Sir Mike sa imong gihatag nako na oras. Alright. Salamat kayo, salamat. Okay, thank you so much si Sir Tiding Aristides Tiding Kapuyan aton Traffic Management
officer. Wala ko igong oras mga igala para sa itong programa. At least sa natagaan na to og katinawan nining tanan ang update, no, nakuha na to. Kang Sir Tini, daghang kay salamat once again, sir. Onya, wa naman jud tay oras ani, di naman gani. 10:04 in the morning na. Moto ang hangyo ha sa ato ang officer sa TMC nga ayaw pud mo palabi pud, oy, grabe pud ni mga motorista, oy. Nya kay padakop gyud ra ba mo sa ilangan jud mong madakpan. Kay katong gihimo kang Suryano, patyon yung Suryano ato. Kay wato kasulod sa Imperial na. Bako palayo. Minalanggani kay naa pa yun siya makaistorya na. Pero luya paghihapon, pero at least makaistorya na. Di pa na itong mga, siguro kaistorya itong mga milabay pa ng mga adlaw. And then, idali-dali ni Sir Tideng, kay kato si Angelica Lazaga o Lazaga katong taga Carisulop nga iyahapong tao sa opisina katong ipusil diha sa may bus terminal pizza 13 punto sa Nobyembre. Onya katong nahitabo po ka Suryano pizza 13 punto pero karon Oktubre. Una nga gidali ni Sir Tideng kay di na pwede ni kada 13 na lang. Diba no? Sir Mike sa Aisano Center mag-fill up og form bago ka makasulod sa task tapos pakita ang quarantine pass. Okay, ikuan kay Aisano Center wala pa sila scanner ha. Mag-fill up pagyapon sila form diha. Mamangod na usa sa kuan kay lisod mo kay nang fill up. Lisod kay contact tracing ana. Unya langan po kayo. Magyud Mike, dumadiray ilahang dauton samtang mga kagas ray nakapanindot sa Davao del Sur o matahom na ang tibok probinsya ay unsa ba nga wala man maghuna-huna sa tanang nahimo sa mga kagas pagmata na mo. Bingklat og Mr. A nangayabag na gyud mong duha. Bongga, bot-bot, bingklat. Kagas pa rin. From 437. Skirdan ako mga igala, dagang salamat sa pagpaminaw ha. Once again, thank you so much for listening and watching sa Facebook. Dagang salamat. Kinalaman nyo igala sa kanginan, Mike Nakwa Nagkanayon. Porque de tal manera amo Diyos ang mundo. God bless and peace.